Hello, hello, hello! Welcome back, parents and students, to my channel. Once again, I am your virtual teacher, Teacher Judy. In today's video, magtuon kita unsa ang mga interrogative pronouns o mga pangutanang pulingan. Of course, this is a Bisaya lesson, so mag-Bisaya ta. And from time to time, I'm gonna also speak in English. I hope that's fine. So, before we start, ayaw kalimot please to subscribe to my channel, like this video, and click that notification bell below. Thank you very much. Ato ng sugdan. Unsa ba ang interrogative pronouns sa English? So, isa-isahon na to. Interrogative is a noun. Pungan. Mauna siya ang question word. Parihaan ng who, what, where, when, which, how, ug uban pa. Basic lang to siya kung gipang mention. Next, interrogate. Ang interrogate is an action word o verb. Pulong lihok. Pasabot anang interrogate is to ask a question. Mangutana. So, mauna nga gitawag sila og interrogative pronouns. Ang pronoun, it's a word that we can use to replace a noun. So, kabalo naman ta ana, I think we already have our video about pronouns. So, for example, what is your name? So, gigamit na to ang interrogative pronoun nga, what, sa ato ang sentence. Atong sabton pagmaayo sa binisaya na pulong. Gitawag ang interrogative pronouns og Pangutanang Pulingan. Ang pulingan, mauna siya ang pulong na pwede nato ipangpuli sa pungan. Alright? Mga examples sa pangutanang pulingan, unsa, kinsa, asa, kanusa. So, yun lang siya, no? Ila-ilahon nato sila. What? Unsa? Mauni ang pronoun o pulingan nga gamiton kung kita mangutana og ngalan sa mga butang o panghitabo. Example, unsa ang imong paboritong libro? Sige daw be, tubaga ang pangutana pinaagi sa pag-comment down below. Unsa ang imong paboritong libro? So, unsa, gigamit siya sa ngalan sa butang na libro. Next, who o kinsa. Ang pronoun o pulingan nga gamiton kung kita mangutana og ngalan sa tao. Example, kinsa ang paborito nimo nga artista? See, ang kinsa mo gigamit nato kay nangutan naman ta sa ngalan sa tao nga artista. Kinsa ang imo? Kinsa ang paborito nimo nga artista? Who is your favorite actor or actress? Next, where o asa. Mauni ang pronoun o pulingan nga gamiton kung kita mangutana og ngalan sa mga lugar. Where? Asa. Example, asa ang atong classroom? Ang tubag pud niya, duol sa kantina. In English, where is our classroom? Near the canteen. Okay. When o kanusa. Mauni ang pronoun o pulingan nga gamiton kung kita mangutana og oras,
Remember, oras o panahon. When, kanusa. Example, kanusa ta mo balik sa eskwelahan? When are we going to go back to school? When, kanusa. Nasabtan ba? Now it's time for the activity o buluhaton. You can comment down below sa mga tubag. Butangi lang og Pangutanang Pulingan. Blank nagkaon sa akong candy. Blank ang color sa imong sinina. Blank ang inyong balay. Blank kaha mahuman ang pandemya. Og blank ang atong basurahan. Alright. So maulang ka to. I hope no nga nasabtan ninyo ang atong lesson nga interrogative pronoun o mga pangutanang pulingan. So once again, I am your virtual teacher, Teacher Judy. Please don't forget to like, share, subscribe, and click that notification bell down below. Thank you very much, parents and students. This is Teacher Judy signing off. Bye!